Kani kabag ang unod go. Nangalami. Ginapuling ko. Awa go. Kalami sa swaki go. Awa go. Manali na sa titi ang bahaw. Yo, what is up go? Go, mahaw ta. Mahaw noy. Nice swaki daghan go. Ginapuling ko. Kubkob tag swaki ron. Swaki og tihi. Ni tagdag ka swaki ron. Arago. So magkugira ka buntago, piti ang swaki. Kani kabag ang unod go. Nangalami. Ginapuling ko. Awa go. Kalami sa swaki go. Sa iyo mata sa buntag, mga swaki. Mo panipaliton go. Grabe. Piti ang bahaw ni Migo. Mahaw jalebi. Grabe rin ka niya ati. Ano ba? Awa ko, another na sad. Piti ang bahaw. Pupo. Shout out ko ni Felix ko si da. Parisan sa sagbot sa dagat. Piti. Sabi mo. Ikaw ulo titi. Grabe nagkuha sa unod guys oh. Grabe yun. Hindi, worth ito ng pag-adobo. Dagat. Alam mo sa duwang malas ko pero. Ano ito kayo? Ano? Hindi pala ini ka-adobo. Sotso man. Di ko uno sa titi. Ikaw ulo. Ang kuya ka ng rugay ko. Pete. Muka. Ulo titi siya. Hmm? Ulo titi. Ano?